Guys, another content na usab sa atong mga sambingay karon. Hallelujah. So atong mga sambingay, it's all about motivational story. Mga storya ni siya nga maghatag nato og dugang pagtulunan sa ato ang kinabuhi, labi na gyud sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So kani atong sambingay karon, storya kini sa mga tawo nga limbungan, okay? So para mas masabtan nato, and be sure nga naka-subscribe ka para updated ka sa atong mga next nga mga sambingay o mga motivational story nato. Okay? So inani ang senaryo, guys. Adunay panadero ug magsasaka nga pareho silang naitindahan. Ang magsasaka aduna si tindahan, yang baligya is mga kalamay, ug ang panadero ang iyang baligya is mga pan o kanang mga supas. So ang magsasaka adto tigpalitag supas sa panadero, unya ang panadero adto pod magpalitan og kalamay dito sa magsasaka. Adunay higayon nga ang panadero nakapalit og kalamay sa magsasaka og duda siya nga base og dili kana bang dili insakto ang kilo sa mong kalamay. So pag abot niya sa ilang panimalay, iyahang kilo ang iyahang napalit nga kalamay gikan dito sa magsasaka. So pag kilo niya, daan pag yun sa siyang una-una nga dili gyud insakto. So dili gyud insakto ang kilo, kulang gyud ang kilo sa kalamay. Sumuto iyahang giadto ang mao nga magsasaka ug giingnan niya nga kulang ang kilo sa imuhang kalamay. So moto nga nagkalali sila nga insakto man ang ako ang kilo sa akong kalamay. Hangtod nga ni-report niya sa barangay, ni-report sa mga pulis, hangtod nga naabot sila sa hukmanan tungod raning dili insakto nga kilo. So moto gihusay sila sa hukmanan kung kinsa gyud nasipyat nila sa maong kana bang kilo, sakto ba gyud ang sa panadero o sakto ba puntong sa magsasaka. Muna nga gihusay sila, gipangutana ang panadero nga tinuod ba nga ang kalamay sa magsasaka dili insakto og kilo, imo ba yung natimbang og dili gyud insakto ang kilo. Sumuto nga niingon ang kanang panadero nga yes, your honor, dili gud siya insakto, sadyang akong natimbang dugay na dayang panahon nga nalimbungan ko kay kato pa man nga time, sige na kong palit, pero kato pa nga time nga ako ang nasuta nga nasukod og insakto ba. So dili di ay. Sumuto nga ang judge gipangutana na pud niya ang magsasaka nga tinuod ba nga ang imuhang kilo sa imong kalamay dili insakto. Ngutong niingon tong magsasaka nga your honor, ang ako ang gibasihan nga timbangan tungod kay dili ko makapalit sa mahalon nga timbangan. So akong gibasihan nga timbangan, your honor, is katurang balance nga timbangan nga duha ka nagbitay, unya ihar daw nga timbangon kay siya tigpalitan man dito og pan dito sa panadero. So kada pangutana niya dito sa panadero kung palit siya og pan, mutimbang daw to usa ka kilo ang iyang paliton nga pan. So pagpalit na dito sa panadero, usa ka kilo di ito ang gibugaton sa pan. Sumuto nga pag uli niya sa iyang panimalay, sa dihang namaligya sa kalamay, magsukod sa kalamay, katong usa ka kilong pan nga iyang napalit dito sa panadero, maora pud to ang ihang gibalance dito sa kalamay nga iyang gisukod. So once nga mo balance na to, dili na siya mutaas ang usa, kung level na ang iyang balance, nagpasabot na nga usa ka kilo na pud tong iyang kalamay tungod atong usa ka kilo nga pan nga iyang napalit dito. Sumuto nga diha naulaw ang panadero tungod kay ang tinuod siya diay moy nang limbong sa magsasaka. Kay iya man tong pan usa ka kilo man tong iyang giingon sa iyang pan, ya maura man ito'y gibasihan sa magsasaka nga para pod ang iyang kalamay usa ka kilo pod. So kay kulang man da ito, but pasabot kulang tong timbang sa panadero
nga 1 ka kilo, muna ang naresulta kulang pud ang kalamay nga iyang gitimbang kay balance man ang iyang timbangan nga gigamit. Okay? So dinhi ra ta mo kutob sa atong sambingay. Ang lesson na makuha ani mga kaigsuonan. Kung unsa gani atong gitanom, maupod ang atuang anihon. Okay? Matud pa sa Galatia chapter 6 verse 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tawo, mauusab ang iyang anihon. Okay? So, tanawa tong maong sambingay, ang panadero siya mo'y tagya sa pan, nga matud pa niya 1 ka kilo. So, nakapalit ang magsasaka, then ang magsasaka, gitimbang niya iyang kalamay, pinaagi sa balance nga timbangan, nga gigamit ang 1 ka kilong pan, para tukma sa 1 ka kilo pong kalamay. So, in short, ang panadero mo'y unang ng limbong. Sa tupa, kay ang panadero, nagpugas man siya limbong, busa na ani pod niya ang limbong. Okay? Kulang pod. Nagpugas man siya kulang, busa nag-ani pod siya og kulang. Diba? Niingon si Jesus nga, buhata ngadto sa uban, ang buot buhaton diha ninyo. Diba? So, dapat dito yung ibutas itong una-una. Nga kaning ato na yung gibuhat sa atong isig katawo, mubalik rapod unya na nato. Muna, kung mupugas tag panglimbong sa atong isig katawo, limbungan usab ta. Okay? Pero mupugas kag maayo sa isig katawo, maayo usab ang imong anihon. Okay, just like for example, manghihatagon ka sa imong isig katawo, sumaani po na nimo. Doon na po yung mga tao nga gamiton ang Dios para muhatag po diyan nimo. Kay kung unsa imong gibuhat sa imong isig katawo, mao man po na ang buhaton diyan nimo. Mubitaw nang niyon si Jesus nga buhata sa uban ang buot buhaton diha kaninyo. Okay? So, kung makapasaylo ka sa uban, pasayloon usab ka sa ato ang buhi nga Dios. Apan kung dili ta kapasaylo sa uban, matud pa sa Matthew 6:15, dili usab ta pasayloon sa Dios. Munang kung unsang atong ipugas, maura pud ang niya atong mga ani. Okay? So kini nga story, motivational story, nagisgot kini nga amping kita sa ato ang kinabuhi, sa ato ang pagbuhat sa atong isig katawo. Kay kung unsa ba atong gibuhat nila, maura pud niya ang mobalik nato. Musumbalik raon niya ang atong gibuhat diha kanila. Musumas maayo nga nasabtan nato ning maong topic, mas maayo nga sugod karon magbuhat kitag maayo ngadto sa atong isig katawo. Kung puot ka o ganahan ka nga nindot ang buhaton sa Dios diha sa imong kinabuhi, so buhata ngadto sa uban ang buhaton diha ninyo. Okay? Kung ganahan ka nga nindot ang mahitabo sa imong kinabuhi, so buhata pod ang mga maayo nga imong ikatampo, ikatabang sa ubang tao. Okay, so dinhi lang takutob sa atong mga sambingay. And hopefully nga doon na tayo nakutlo nga mga lesson niini. And be sure nga nakasubscribe ka para updated ka sa atong mga next nga mga sambingay. Glory to God, iya ang tanandong himaya. God bless. Kita-kita na punta sa atong next nga mga sambingay.